karon sa Azul to Lubuwa. Yo, maglangas! Yeah, big shout out sa the venue no, Azul to Lubuwa, Sound Balloon ni Busikol, salamat. O sana dirita ng karon. Yo, pagpakibalik nyo galingon tayo. Salamat sa tanan. Suporta. DJ ECQ. Okay. Let's go. Sa akong wala, gikan Kiyot Pardo. Make some noise for real. Shoutout kay South Goons, Campo, The Wild Dogs, o akong Baby Labs. Shout out sa Sprout Productions, sa ilang gulong, ilang Ralph. Mula po represent. Sound to! Sound to! Gikan Lapu-Lapu! Make some noise for El Shaddai! Sprout Productions, shoutout din ko lang. Boss Bolong, Boss Ralph, o ni Dwayne nga nag-sponsor ng ating short ni Tani. Shout out si Ken Lord, don't sleep on this. So, man na sila kwintos. Daw si El Shaddai, pili niya ako na Real. Yo, binatatanan ba? Enjoy yung ba? First round. Real, let's go. Yo, round 1 game? Game! Champion versus champion? Sure na, boss? Di ka ni maapiki ng ignoy? Dali raman ni mag-isi, murag tapiting at tinfoil. Napugkos ra ko ani do, mura og ngisi sa Minghoy, ganahan man gud daw siya makakita unsa ni Peter si Minggoy. So what's up, champ? Rapulo na ang game pero murag masayang ang hunat. Di ikaw akong gi-expect kay wakay pag-asa na ko, Brad. Anong kaniman nga na may daghang nangaraan sa duwa, kato na lang unta tong pen. Para ganahan tag suwat pero giwa pud koy pili kay hangol ning kanahan. Di ka mo TV og sa angkol magpalaban sa kong mga dala nga muhaob na batanan kung gapud trip ka sa Sprout do makakaon ka og dagam. Ako'y tap sa among among champion. Kagiro siyang trip. Puros na krabay ang apsun. Paghilom pipaping. Feeling tap niya pang tapaw rin na himo ni Adik. Pwes ka ni tap, mo tap out, McGregor ni Khabib. Kung sa'yo wingon? Kung sa'yo wingon? Sa kagahit mga bali, ang mga ali o gutapat. Di ka hait pagkabaid, maong gahi ka mo samad. Kami hami ang gigamit, si mong panit ni mo bangag. Imong eyelid kay mo hayag, sa kong right lip ka mo barag. Laing klase ni nga agi, akong alip ang Muhammad. O diba? Batik na mo? Di ka kadaog sabi, sagsaraymay na lang gino. Mga kontra ni mo sa turna, murag try-try pa man ito. Kitang diferensya sa mong style palanggay, o timan hindi ka ba nga bay. May na lang kay ko. First round, El Shaddai! Yo! May ko na siya. Buwa ko pa talaga, tubang ko'y karon ra. Round 1 game? Yeah! Gikan sa pagkatumba, maong kurso kumubangon. Kutob sa makasala, rong gabi una, wako'y planong pasayloon. Kaning real, di lang sa pagkatinuod, kundi ako ning tinudon. Saktong balaan imong kaatbang, maong ako kang baludhon. Oh, wa ra ba nakuha? Anak ko, saktog bala ang imong kaatbang, maong ako kang paludhon. Sige luhod, tanaw na to kinsay kalayo rong mapaong. Champion ka, pasig mo buwa ra ka agawn. Di ka legit oy real, piki ra ka in town. Sa kahilig niya og dipo nakatungas kay tabay iyang gisound. Kay real, og magtapik ta og bars imong multi di nakapasa. Siksik akong bara murag sardinas dilata. Bisag agtang naikita kung maghisgot ag mata. Third eye akong pasabot para makita na agtangunti ka. Sige po, para di ka maigo pagkatunog lihay. Imbis pag-eskwela may unahon, mas gipili ni mong tunan si El Shaddai. Pero wa kay makuha na 50 perfect score kung sa kong klase ka mamasin bay. I'll give you 45 para sa langit ka mamahuway. Unya, puros patay na lang ba ang anggol? Siyempre, wako'y plano kang buhion. Nakuhaan akong dugo sa buhol, maong diri sa yubik kung manguha og donation. Unya, malas na dyan karon, kaya ikaw ang gipili na gihaon. Kabaw silang gutom ko sa pagbawi, maong wako'y pili sa pagkaon. Kay real, di mo kayang pagno ng bagong pagdilaab pa sa kayo. Bisag grupo pa nimo na South Gunsoy mahatag na pundog, sunugon ako inyong kampo. Sarog di mo kamata sa inyong damgog, ako na mismo magpaamgo. Kidira puros kaayuhan ang mahatag sa balaan, real. Di po ninyo mapugyan sa puto ng Ginoo. Round 2, Real!
Yo, round 2 na. Ba't bago ako magsugod if that's fine? Gusto lang ako isulti nga imong tangkugo na black eye. Okay? Real talk. Bati kay kaugnaong di ka pwede pang kaadlawon maka-duty ra kag pambuntag. Sa kabati sa iyang naong pagpanamin niya in town niyang reflection kay ni walk out. Pagpanganak sa imong mamawa pagani ka utong imong naong kay ni gawas na. Pagkita niya sa imong naong nakapangutan na siya sa nurse kung pwede kay paras pa. Ano ang nurse di na ma'am? Hasta ang nurse good wa nalipay. Iya na lang giingnan niya, ihatag na lang ni siya ma'am sa iyang papa nga si GI. Bati kay kaugnaong bisag wa pa kay gibuhat may dili ka masaligan. Maungi nga na imong naong katong gihimo kas Ginoo nagtagay to sila gikan. Nga itong pa jud kaya piste. Mo ning feeling tupak na. Kung si lip cram ni dilim labor ko sa kaguhit nga brightness, ikaw murag lubat ka. Nakitaan ko ning negro gapolo pa og sky blue ang butunis wa pa si radi. Kibaw kaon sa kaka-uplok ka to tanahon? Mura kag barnats nga abli. Okay kay pinakatambok sa history sa Abrigana. Katunay na malit og chubby sa inyo ikay gihatag sa imong mama. Nag-English pag hindi siya sa away niya perks na kay. So take a seat and feel the heat. I make a trip cause I'm not be weak. So please be weak and suck my dick. Kay ba baka nga ang mga naminaw ato kay kasungguhon? Ana si Miss Talipti, lami ko no kay katuohon. Na maingon na kag champion ko kay butiyok ako na kontra. Uplok ayaw na pugsa, kayo naa pa ka dito, iugbok tiga og una. Kay sa Sprout ra kakaik unya nagsig finiling ron. Knock out ni sa kong break murag agent sa sleeping lounge. Di ni mo stepping stone, daplin sa kilid dong. Di pa ka pwede diri sa pulo. Balik sa training room. Yapil pa niya kung mama. Grabe si mong bana to'y makaduka, mura kog nangoy ab. Pasiganahan ka. Imong kayaton ko na imong uyaw. Unya, itom nasad ko no. O tinuod di ko na ikadinay migo. Pero kapila pa man ako balik-balik ko na puti ra mo pero dili mo gwapo. Umang ka. Gwapo bars. Lang to game. Champion nga atbang pero nimo wa ko ni believe kay di pa kahanas. Usa ka bati nimo nalihok kwentada pero sa kinabuhing makalas. Kaugalingon ang basulang anong karir nimo gasugog di malas. Unsay mabuhat an ninyong king kung sa sugal mas importante ang alas. Kiwaki kang dako ni champion ra ka kay mong kontraman banga. Kung kita pa'y nag-abot atong nga liga aw sudyog kas banga. Sa pagdawat ani nga dula wa unta ka nagpataka. Unsay gamit si mong punchline reel kung bukbuk unta ka. Nya karon ko pasikati na champion ka sa BSK kung akong bara kaya ni mong ribatan. Napabakahay makita nakahayag ning taga-bara sa kaluna karon gikuhaan ti kaugsan. Ayaw palabi og pangandoy sa taas kung ang Elsha di nimo kayang higitan. Maubito di pang-aabot ang duha para ipahibaw na ang tinuod na champion sa Sprout jud nagikan. Kaya ayaw pa as i-free na tinuod ka kasi tinuod wa pa ka nakahimamat. Literal na sick ko sa liga pero mong kainit dinalara si mong abats. Sa pagtaak diri ikaw na masin mong resulta ro na saag. Gipadalara ko ni Fangs na ari sa dako na mangilaw sa rapolo para puhon na ani mo puli niya sa gubat. Unya joker kang dako sa CRBL sa battle ninyong Sards. Paila sa kada battle na light ra ang kayang i-shots pero dili to ang hard. Sige pakigpusta sa sugal pero kuwangan pa ang cards. Mungusay bout ninyong champion na mura manig pasyente na wala pa ma-discharge. Kaya si Palabi rin, basig di ka kahangos. O tinuod, basta guna ka na ako sa dula, pero ang pangutana, kasi makalahutay yung lahos. Si mong kalawm na unay ka, ikaw rapod ang nalumos. Kung panalitan, makatungas ka, ako ang dakong bawd na mo sa gunson para ibalik ka sa ubos. Last round, Rel. Yo, round 3 game? Yeah. Giro kay ni sa Sprout, nya ang kaabnoy kay ni sa Mot. Mga rapper dito, iyara daw, gipanglamoy ang niabot. Mao ba? Pis mo kaon gyapon ka, pero ambot o kasabot karong lahi imong makaon ug ako'y magkinamot. Kayo kamoy magbinirahay, crab mentality. Kung ako'y magbinirahay, by brutality. Maungay ko palaguta aron di ka mauwaw karog samot.
Lami unta kay katukon, pasalamat ka, di ko ganahan, mahugaw akong kamot. Nga siya, ako'y ma-champion kaya ako'y sunod niya luni. Sunod niya luni? Bulok nga bugo, bugok magmulti, sunod nga luni, basig sunod nga loko. Kayo nagtuo kag easy win, ay ragod pag-tripping min. Karon pa yun nga nag-switch mignin ni Caleb Jing. Usa daw siya sa ring leon. Feeling king nga ma-Eminem niya ang skilled scheme, MC Win. Huwag maungingan na imong color kay kung kami sige og game sa Netcafe, siya sad sige og drink sa Nescafe. Nescafe, paita. So para kanino ka bumabangon? Well, never mind kung mo gihapon igbarog, ikaw magtakiang. Higda di kalihok ug di ka baws ang natripan. Hilaw pa sa ilaw maong gilaw kas kapitan ug karon di nakakabangon ug ikaw nay kapihan. Kay basic ra og easy iyang lyrics sa lata. Bay dili mi pa critics mga player nga banga. Sige raghata siya sa kilid gatanga. Pisigis kas talinis ug mahilis sa kainit sa kung lyrics niya pa finish ang gama. Patay! Finish ang finish ang gama. Patay. Finish ang gama. Shit. Unsa man, anak ko patay na ka, ay kung paningla sa kuwang, kay wa kay kwinta nga butang, o ay bili ang gipatay mong gikalimtan paghuman. Rason, El Shaddai! Uy, lami, buat-buat ang istorya. O ba? Kalimtan ko ng paghuman. Buha ka kanina mong uyab, ipakayat yun sa kunguyuan. Round 3 game! Dami na. Sa akong round 3, siguradong na adiridi jud mapingis. Kayog magbasi ta sa kamay reel, akong kamay hang na murag bunga ba sa ilis. Imong kamay reel, sweet na maka-diabetics. Oo, anak ko, imong kamay reel, maka-diabetics kay nag-ayo ra sa tamis. Ibisag asa nga aspeto reel, di ko nimo kayang malabuan. Ug maghisgo ta og tubo, imong tubo reel, tubo ras tubuhan. Akong tubo din lang kay water pipe na mo gigamit sa kadaghanan. Ug mo anak ko og tubo, akong tubo interest income. Unya, kaya ba nimong makinilahutay o makinilaubay sa kalayo na kaalam? Kaya ug di, may pagdipahuway na lang ka, may pagdipahuway na lang ko, ag isa kalaay ng giatbang. Kung igura ka sa suway bay, na kung mahay bard ang imuhang maabtan, ipanuway ka, with respeto para sa mga sungay nga magabaan og makigbisog sa balaan. Hindi na porkit rebeldog si mong crew ingon ana nakakabangis. Di man iril, di ni mahadlok og paak sa iro kay naka-inject ni anti-rabies. Niaya kog hambugis imong kasiki sa bata wa ko'y planong makiglalis. Kung ako nagani amo gamit sa akong kainit dadi lang basta mapagod ug masunog grill na asay mahilis. Unya wa ko'y planong sayangan ni nga higayon kay gipabatil kog rapulo. Okay paki sa boto sa hurado ang tuyo na kudre sa tao manginsulto. Hindi ba sa batil ninyong udo kay ungo siyang langit? Pisayop karon demonyo. Karon nasaag ka sa hulangit pakita ako sa ungo kay lahi ang musugat nimong Ginoo. And last, mga pasensya kayo bustata o bus dyan Leo. Ana man dito kung amo sa Sprout na diri ko mubawi sa Rapolo. Yaganahan sa ko ipanahong ni Mudaril Delgado nga di ninyo kayang pildihon ang El Shaddai na preparado. Time! Magalos! Solid! Magalos! El Shaddai! Africa na 3! Last battle karong gabi una! Real versus El Shaddai! Yaw! Wala nga sa balibay! Champion versus champion! Sprout! Para sa kalunasan, shoutout nyo doa. Judges decision! 3-0! Para ni Real! Yo, shout out yay. South Goon sa Village Campo, Lisa, Ramses, Lopes, Van, og Kyle. So, all 3 rounds, real, klaro naman, mas malabuan yun sa round. 3.
Kasi boto na ako all 3 rounds para kami klaro na lang. Laban sa Manubek, akong ibuto sa real kay mas ninutan ko sa mga baon niya. Kay siya dahil okay sa punto ra pero natuwang po siya sa typical line na pagsuwat. Mas stricto sa darin sa pagsuwat, sa mga rhymes na yung punto, i-jud, yung punchline ko kayo na. Mga ito kalahihan nila all 3 rounds real. Yeah.